Taas pa mo ginto. Ito mo gusto. Muna tang mo kan tanong ako ni. Hindi, kasi sa mo ka taas. Kasi mo ba mabura. 1 hour before. Balanghoy gabi, saging kamuti, ang among gikaon na mga lago. Matay. Layan ni mo tay kwarta oy. Ano kayo mag-aog ng mamas kuming para kwarta-kwarta. Problema, asa pa ko mangita. Oh, ka diri boss. Oy. Nalagi diri boss, tang kon ba? Namalano sa pagka pobre. Wag kita kwarta ni. Ikaw asa amang kadto? Kita yo kwarta lagi ron. Kwarta ba? Kanina walaan. Jo kayo. Ay pada bos. Gamay lang ba? Gamay nga. Kwarta eh. Kwarta ni gamay. Nah. Kung sa matay kwarta ko tropo kong okay kwarta. Ako sa kay kuan garang manaygon ta para makakwarta ta. Pili kayo. Tra. Bagi mo matay hay ko manon pwede ron. Manaygon hayag pa. Awa man sa payagay pangit-ngitay. Hinon, mas gaw ng hayag para maklaro jud kung pila ihatag ko. Okay. Tra. Dito. Dagan kwarta bagi. Dapat isa no. Ay, kwarta niyo. Dito. Ito na. Yang dari kita tingin. Sa. Ito. Ini sa tengah tahun. Kasadya. Sige. Ito introhan? Intro Apik. Taas pa mo ginto. Ito mo gusto. Muna tang mo kan tanong ako ni. Hindi, kasi sa mo ka taas. Kasi mo ba mabura. Hisikon mo. Mabura man kayo mong gusto. Tama ra ko. Tama ra, sige. Di ba mo kamukanta po? Sige. Katuhan na po tayo rin mong kalaki ni mo eh. Kasadya. Sabon, mura maging lagi pang ihong baka. Asa mo dapit? Nanaygo naman day. Sa'yo pa man kayo? Okay, pagtulog mo, tugot-tugot, isang katulogon ba? Mabunalan yung tayo rin. Ay, bulan sing. Sakit mo kadungog. Pre. Ang tagbalay nga way batasan. Magtarong na baki. Kasabaan. Usahalan yun. Sa tanang basko. Magpalipayon. Sabi, ako ko sisilo ka din, no? Sobra sa gipat mo nila mo gas. Ay, makin na pa. Oh, yun lang sabi. Mura ni sobra sa gipat ang bugis nila. Sa sunod na, ayaw niya pagganda. Ayaw niya yung ang tagbalay wali batasan. Kada mo nagkatokol. Minsan kayo kol. Saan ko lang ng tawanan na sabon mo nag-aga? Patugon mo ang katunugon. Pila ba katag ato? Pila katag. Sama ni. Musay dos. Dos ra ba? Natilo. Kita tugbe. Oh, sa din on. Na ato yelo imo tugi. Kuda, yelo. Wa mo gula oh. Oh, kanira dos ang tingog sa bulsa. Tinaw kay kung mata ba? Kay hingaw ko mata. Hingaw ko labasa, asig pangaut ko labasa di oh. Hindi pating tinawa ko mata. Ayos maguna ba wa kay labasa di. Taro ra oh. Ang grabe ginawa. Abi si dapat king isan. Sige tatra. May tulay malay. Matay. Teka nagbalay diri oy. Dami ta mas takat income ron ba? Kanya. Punya dah nak income dia.
Dusan. Nagabalay nga ko nandun. Tama din. Kaya hindi din itik dito. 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 Hindi. Mahitag ko ba ka ng dito. Sige. Ang balay. Dito. Hindi na bang natulog siguro? Blagogo na to eh. Oh, naigubot ka. Sige. Bangga na. Ina ako sa man introhan. Ito. Taas. Ani sa aming pagdaigod. Gulay bata ko ba? Sige. Atro mo. Basag na lang. Sige. Kami magabi sa aming pagdaigod. Di na upan nga kami kaninyo dili makatugog. Kanta ba? Pagkanta hindi ka bahin. Hindi ka bahilan. Sige, di ka kanta, di ka bahilan. Hindi ka ba rin? Mas ko. Nay nanaygon. Nakikwarta diha. Tabak ko'y kwarta diri. Pero kumwari, mag-away-away ta. Kadit ka kahatang. Kana? Sayang biyang kwarta. Nga boligi krisis kung karon. Ang galing isip ka. Ay, para sila kay Manaygon, di man na ito nakaila. Ugma, kaila mo na ito. Pasko! Uman Disimbre, wala na na. Mayang Pasko. Muna nga ito. Aduh, be. Nagpabungol-bungol. Ayaw, likuran, ayaw ba? Agad! Agad! Nagkagubot ako. Ate ka na. Pagkalag ko, nagkagubot na kayo. Ta! Kabalo kang watay kwarta, sige kang pangayo. Niya po yung pangarol dire. Namas kumasko. Wa gani tay kwarta. Asar tong sundang be. Ani adi. Asar tong mga rulay niya. Uy, nawala. Ang damay ito malaya eh. Wak ba ka kwarta? Magkukura ba sundang? Doon sa kong gani. Nilamas ko ba ta? Ginagabay uli na ko. Bahala ko. Gitar ko tangan. What's up, Carminians? So yes guys, salamat kayo sa inyong pagtanaw sa among video. O kayo mo kalimot pag-subscribe sa akong channel o pag-follow sa FB page, Renz Vlog. Yeah, follow. Sa akong YouTube channel, Melbs Manaet, o sa akong FB page, Melbs Vlog. Please follow and subscribe. Kung sa akong channel po, Jennifer Cam ko, ayaw kalimat mag-subscribe. Shoutout kay Ariel Dayok. Yeah, shout out. Shoutout. Please subscribe, Doc33. And shout out sa Maglasang Bugasan Store in front of Carmen Public Market. So yes guys, ayaw po kalimot pag-subscribe sa akong YouTube channel, Kautal TV. Huwag shoutout kay Gerald Esparagosa, no? Nagpa-shoutout siya, gisingitan ko niya pag-agi na ko silang balay. Pa-shoutout po ko sa akong mga kauban diya, katong mga basag baba o mga marites. Hello guys, pa-shoutout sa among channel. Please follow. Shoutout ko kay Gisa, na Piralta. Shoutout po ko sa akong mga kauban trabaho, si Harold Haroy, si Lingil Masaya, o si Sarah Jane Martinez. Shout out kay niya sa Mars, Golden Mars, Carmen. Ay sa inyo. Shoutout po kay Marvin Di Macali, ang tagya og baboy. Kung kinsa gusto mo palit og litsong nga baboy, punta ka lang Marvin Di Macali sa Taga-Diamond. Thank you for watching. Bye-bye! See you next vlog!